Arestado sa kapulisan sa syudad sa Panabo ang usa ka lalaking sospetsado sa pagpanglugos patay sa usa ka babae. Anaa karon sa buhatan sa Philippine National Police Panabo ang ginganlan og Eugene Dumoyo Fuentes, 47 anyos tricycle driver, walay asawa ug lumulupyo sa Purok 5 Kabangkalan, Barangay Santo Niño, Carmen, Davao del Norte, nga nag-atubang sa reklamo sa pagpanglugos ug pagpatay sa usa ka babae nga ginganlan nga si Carolina Cocamas Zuzubrado, 43 anyos, minyo ug nagpuyo sa Purok Ramihan, Barangay Dato Abdul, Panabo City. Nasayran usab nga ang sospetsado aduna na kini naunang mga kaso sa pagpatay. Nakadawat og tawag karong adlaw, Abril 12, 2024 ang on-duty radio operator sa PNP Panabo nga adunay usa ka babae nga wala nay kinabuhi nga anaa sa bakanting lote sa Purok Atis, Barangay Santo Niño, Panabo City. Update naming responde ang kapulisan og naaresto si Fuentes, human nga nai-report sa buhatan ang maong insidente. Atol sa ocular nga investigasyon, kumpirmado nila Investigators Police Corporal Kenny Cyril Cutos o Pat Sicto Padilla III ang maong batayng lawas o gipahigayon ang hot pursuit operation o na-recover kay Fuentes ang usa ka kutsilyo nga adunay bahid sa dugo nga matud pa gigamit sa biktima sa pagpatay. Atol sa investigasyon na nasayran nga ang biktima ug ang sospetsado nag-inom kini og makahubog sa Luminaria Store nga nahimutang sa Purok Atis, Barangay Santo Niño, Panabo City. Nakita usab sa CCTV footage ang pagsulod sa biktima ug ang sospetsado sa maong bakanting lote ug ang paggawa sa sospetsado nga si Fuentes nga siya na lang usa. Ana usab sa crime scene ang SOCO team nga gikan sa Davao del Norte Provincial Forensic Unit alang sa technical nga investigasyon. Ana nagkaroon ang patayng lawas sa biktima sa kamot sa iyang pamilya. Kauban sa camera, Richard Ligtas og Aljon Castilla. Kini si Dali Amag nga gikan sa City Information Office Broadcast Services alang sa Frontline News Panabo. Importante, informed.